Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Hello guys! Welcome back sa akong vlog diri sa YouTube channel. #Amega Vlogera. This time day po guys, di ako sa Puerto, Cagayan de Oro City. Dini sa parlor sa akong close nga beautician nga mausi. Muna siya kung usa ka suod nga beautician diri sa Puerto, Cagayan de Oro City. Mao si Abyong. Ang iyahang parlor located diri sa Puerto at bang sa Jollibee. Ba? Bastap di ay. At bang sa bastap. Kung kinsa tong gusto mo ani diri, safe man ang iyahang parlor kay syempre nagsubay pod siya sa protocol. So kadyon pagsugod sa maong pandemic, nagsubay siya sa maong protocol. So safety ta diri guys. Kung kinsa tong gusto nga mo ani diri aron pagpariban o pagpa-repair sa ilang mga buhok, anhilang mo diri ka nga Abyong beauty parlor. Usbon ko, muna siya. Dagan man kailani kay kasagaran sa akong subscriber o mga viewer, mga kauban man nato sa trabaho sa una sa kumpanya diin kita na narbaho, di ba Abyong? Yes, Del Monte family. Yes. O taon-taon kasag ko wala makabisita diri sa iyahang parlor. Oh, wala dito na kailangan pagsulod niya. Feel free to visit. Dili magunta mag-ilhan na ito, wala yaning mask kay burag na part naman ni siya sa atong kinabuhi sa pagkakaroon. Og matod pagali nila maskin pa daw na baksina na kita. Wa na gyud permi na gyud daw ta mag-mask. So okay ra nang mag-mask kapuyin ko aning kuan oy facial. Kay burag ko gang kalumos. Na mao gani. So ang ako karon guys, kay nagpa-trimmer ako sa akong buhok, din nangayo po ko sa iya og advice, kaya nabalaka ko kay naay daghan kog hair, kanang hair loss o hair fall, naay part sa akong ulo nga kuan na gyud siya na ay na-damage, daghan buhok pa nga nakuha. In short, kay Bisaya man gyud akong vlog, wala siya napahak guys ba man ang nabalaka ko. So sa akong gianian sa iya kay nangonsulta ko kay syempre part man ni sa iyang trabaho din na nangonsulta ko unsay akong katambal ani. So usa kay imong giingon Amega? Mag-hair treatment siya o Tempa. mag-hair treatment siya. Balik ta sa natural nga hair treatment, Katong karaan, which is katong lubing. So kaguron tong lubing nga lahing kumuton nga walay water. Pag naka-produce na ka atong own gata, in other words sa lubing, imo tong initon, no, ibutan nimo sa frying pan or kalaha. Pag medyo okay na siya sa kainit, nga ma-feel nimo nga kaya na sa scalp, magkuha ka gapas, imo i-cotton box, i-hit nimo, particularly katong napahak nga part. Oo. Then, inato lang siguro, twice a month, babad mo siya 10 to 20 to 30 minutes. Waswasan, pwede ka mo gamit o detergent bar pag waswas, pwede po shampoo. After ato, iba, butangan ni mo conditioner, i-rinse ni mo, ugasan din ug maayo, dili ibilin, kay walay conditioner nga leave-on. So, waswasan, any kind of conditioner, imo gina siyang waswasan, dili na siya leave-on. Dayon, when imong buhok is niagi na kaog ka ng rebonded, hair color, or kanang hair relax before, ayaw siya sudlaya nga basa pa. Pasag di siya i-handcomb lang nimo until mo dry, ayaw di ka magsudlay. Particularly kung rebonded colored hair. okay. Dayon, naasot nabalaan nga, kanak ko nung nga pahak kalingin nga portion, especially kung bata pa ka, di na siya normal, nananang itong sa kaldero ihid-hid. Isasad na siya sa makatabang. Okay, salamat. Okay. So, thank you kayo sa akong amiga si Abyong sa iyang daghan nga advice. Kamupod guys, kung unsay nagka-problema, bahin sa inyong mga buhok, at least naamoy idea. And namoy idea unsaon pag-treat sa mga simple way nga pamaagi. Kumbaga home treatment. Home treatment si Bali.
So nakaigayon po ko pag-vlog diri nga side guys, diri sa iyang parlor kaya dili man kayo daghan kong tao. So so far at least naamay ka ng social distancing diri. Ayun na magpabalaka. Kita man mismo no, mag-amping ka sa atong kaugalingon para po da maulagi sa paglikay sa mga problema or sa problema nga itong giatubang karon sa atong nasod o sa tibok kalibutan. O thank you once again, Apil, Amiga. And then, kinsa lagi itong gusto mo, anhi diri sa iyang parlor, anhi lang mo diri guys. Atbang kini, located kini sa Puerto Cagayan de Oro City, atbang sa bus stop. So, maura to guys. And we'll see you next time. Stay tuned. Kaya na po kaya atuan po. Bye! Iya po. Ha? Nainay na mig-walking guys. Social kay may mag-walking kay diri mi sa Ayala mo. Ngit-ngit no against the light. Napo din ni nga on diri guys oh. Diri sige pang lawas na pang. Diri guys oh, napo na nga on diri oh. Niyami sa 3rd floor. Talagsara kay may makani diri sa Ayala Mall guys kay kasagaran manimig syudad guys kay groceries ng ginamong toyo. Guys ano man gid na atong madali-dali. Na diri sa Ayala Mall kay amo lang lantawon kay kapoy magsuroy diri guys ay nga dili kay ko ganahan ka na magsuroy nga wala bitay tay sakto gyud nga kanang tuyo diri kanang magkuan lang muling-muling lang di ko ganahan na unang talagsara mi makani diri sa Ayala. Hindi sunta unay na kay duol na pero talagsara gyapon ta maka sulod diri okay ang ato diri kay kuan lang muling-muling lantaw-lantaw unsay ngayon malantaw inko sagaran may mga nili sa syudad guys kay gaysano gyud mi sa groceries gaysano mall mura gyud na mo madali-dali din ketkay sa ketkay ha naog ta ato naog gapit gani o lagi ato diya ba? Adiri na pang. Sa una nga wala pa ning Ayala Mall kay. Maingon din mi nga nanam tatay Ayala diri sa Cagayan niya. Karon kay naanay Ayala mo lang gyapon guys kay. Talagsara gyapon mo ka. Talagsara gyapon makani diri lan taon ra ni namo kay atbang rabenes guys sa Mall. Kay mani mi sa syudad guys kay groceries ra gyud kasagaran among toyo. Tabi mi sa damilag nagpuyo pero komportable bang gid ko sa Gaisano mall mag-groceries guys kay di man gid min naanad. Bisan galing na anay Gaisano sa Puerto. Mulaos gid mi paingon gid mi diri sa Gaisano mall sa Cagayan de Oro. Kay dini man ko naanad na mag-grocery niya mo nang kanida yung Ayala. Pagalantaon lang ni namo kay himo ra magyapon manita dinhi wa magyapon tay mahimo diri guys kay muling-muling naman ta natay. Lantaw sa ta dito babayo. Lantoy. Lantaw sa ta. Bigo sad mailis atong kinaon ba kay busog kayo.
na sale diri. Kasi hindi natin ganahan paliton. Social kayo. Murag na. Pila ka ni? Anawar good guys, pila guys. Time pass. Kana gamitan na tog linti. Ah, 3,795. Wala discount ani da? Kani pila man ibay? 1,000? 1,400? Ano siya ngayon dito sa island bay? Oh? Maujud. Ito sa island ba table? Ano siya? Ano siya ngayon sa island table? Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other.